manamsu. Sidai para boiler manam se yung yung swanzalam misda. Doctor Male ngasi ni dai na se. Doctor Male. Na ato na isang ibulong. Kaya na isang ang kumawin mo ay gani kayo no. Alay na ba din mura ka niya? King, ibu nang adom ay ubo di lag to dito ko kay Ginoo dai hui sa ba na tabay siya. Ang sini ay padala kita re pen ke re ako tay nana. Kasi po to ke pile mana kasi to ke pile. Wow, bagi ma'am, yung lang yung are. Nati ma, ikay na ko ko ra. Noi lai học kira. Sama ko to ra. Ikay bro ba? Oh. Kapali na sa tija gini. Music, nupik atin na lai. Hinjang napi, ay gakra lai ge mam. Nasige ra zu guys se akhoi ta inana ni uri se dai nana puri ni kai da lai kai da kai lai have se mana puri kai da no sik sa ta se sana lai sai de mo boke la suna kan gisa imagi sana lai bi ge sana lai ro hai go na de muri sule phap sule sila sana ra tro Aduh, mangge ro sa. Ang chana kaya na hayro. Haytup sa. Mana ya ni da. Si tampura sa ngadi ako yumda. Loya ni. Traffic jam khoi se yung ne. Sat pa se khong se thangam je ba. To ya am na din nuai. No ne. Isi so thok pai ta ba dai nana ne. Lu Singapore se. Siso ay lap ito ro ka hanak sai kay matung no lai sia ay ni to e magwan gi adi di kadai si nam thi manamsu sidai para boiler manam se yung swanzalam misda simi ro thi amna awe is katen bul tam tang sala le na to julo pun gre hathi julo le driver sina thenga pagi punga hey driver ai sonda nang kay daw ayo driver ay palagi bul tatangi sarale ado yam chille yes singai ni isi thagin chagale ato pul ya daw punna daw ong phale Howsing na dainaw ida mo yaure asa ko se may manung sa kido re. Daina na kebi ni hayeng se bo sa pagi makeup hazana ba ano facial to bi ke hay kana para yeng ga to bi ro na dainaw ida lai ora sida kasi try ni Dr. Male ngasi ni daina se Dr. Male Dr. Sai Hello ma'am. Ma'am ngasi de kya da dore hai. Ado ai ngasi kasi na hana thorok pagi ai sabot ahan bani to mani ni yaad se. Ado ai ngasi se makeup se ma'am phajai de dore lora kanda habiro o ma'am taina to Magi ayo ore magi ai description da toina after ge magi training ba hajar mayam da ekam se phajata ra gani pam ta ra gani magi contact number ke ka na apam ge ai gi keno da description da magi Instagram Facebook ki page to ado mayam ma saura ni ke ba ki ni na ai su phajal ine nang su ke bai ba ma ai ta am tira mo nang yemo nang la phane ajana ke ro se tu chi de ni be Azarwai irane. Nangami.
파자비 오이래 이제. 생오이 파자. 이양아. 미 이양아 바로 자 되기. Sana biyo may ansang kipili. Pajario. Na, ito na isang ibulong. Na, ito na isang ibulong. Ay, na, sumulay dyan. Maning ka super tayo. Parang maligod dyan. Maning hairstyle kasi pajario. Hairstyle kasi. Sino pajario? Pajaye. Sino pajario? Pajaye. Hindi nasa hirap ng kiba. Ala sa silang. Pajayo mo si Maning si Bakras daw dyan. Nagsatak ni dahil siya. Saka pa yaro ya, tawag nila sa uro. Kayo na isang ngok tungaw bimuhay ka rin kayo no. Nalala ba di mura ka niya? Masarap yung mamaya. Nasong wasin na na. Asimili dahil gini nasong sina. Ay niyang pam sa iya mo nasong siya. Yam na section na sabay tayo di quality ang pama. Adogi, may dahil ginasong maya mama laure. Gives maya mama bibili. Thank you. Personally. Pasabi ko abra bulwa. Sing may hero. Ang do iki bay mal. Iki bay mal ka dyan. Ha. Lati mi. Nang nupi ko nga ay dong pasabang pang poiro eh. Sing may ni nang naga. Pasab sida kain kansay do. 비자 가면 턱도 있다. 다시 뻥을 잡으면 뭐 이거. 시기 아니 지금 다 합쳐로 나오잖아. 네. 하나로 오는 거. 아무도 중간에 미도 야래 잠깐만. 왜 좋아? 너무 것도 볼까? Ilamu tingin pisem na yung ito sa drum. Kanay do ilamu tingin para to. Na. Nay, apa na ba? Ni kan ano ba dapat na ba? Namo. Ha? Ano ko tuhan ka dali yo. Ha, kay nas lele. Oi sao bánh nước bị. Xe, đây đi cho lồng xe. Se se. Có tôi nằm biết cái. Làm cái phải lấy đấy à thế. Ai à. Se se se. Club sa loy ba? Ang kapto eh. Group na yaorure ta bagay kita to buo. Oh. Bolong mo tuloy tham ko na ka. 그래서 이거는 하지 미로고. Kasi yung may mga skip din. One, two. 야, 이게 안에 너 폰 기억 남나? Nhà nó có phun kìa. Video này có. Video na. Video ni video. Video đi lùi nè. Thank you. hayang mo tingnan na si. Bye. Borgi mache. Good photo nang ramo mo dia. Ha. Ay di cameraman dalay sir again. 그래서 아이 할로 그거. Ha. 자, one, two. 앞에 뭐라 그랬어?
Ay lain dong. Nahan sa luyang sa kani. Tuh. Muy tiempo tadi. Sin de tiempo ta. Ani ku gamay to pa. As kuna tadi. Ay di ku zero. Hoy sa buwas pag tata mo. Pa kan sino ngai di. Pa sa hawayan na. Nang. Molding, wall molding. Asi tap tayo nga haji buwas sa lura. Gato mo na gola ya. Duga may mo gyar kin no ese king jay gola la ba hato ko niya. May em tay ay ke. May se. Hey, nakuha na naman natin may dani. Siyam nung ayaw, may sila namin eh. Inambiyam din ang toke. Like ka nila, like am hay gim ni mo adu no pinza. Si, napitap eh. Si ba ni matom na ni bi mama na ni hay gay lo ay. Dum ga no taw yung matom po. Mama ko to yung pabamala. Hay ye. So ni may misal ba tok de che adu sagi adu lay. Mane. Ay manayam nung ayaw, ay gandi pa mi. Ay gandi pa mi, gandi sa siya niya ba Gandhi dukaan do. Ay gandhi pa mi hay siya. Gandhi sa siya ba? Asa photo. May isa sab na siya da. Mo na ingi sa kan sila yung may ti siya. Siya ba ide? Nang tatay chi ura ka. Ha, siya mo ni. Siya nga mi man bro, yenge. Yenge masak siya nga mi man bro. Malin eh. Ni mayam bazagi Si may ti siya mo sa. King ibu nang adom ay ubo ko dila to dito ko ne kay gino dai hui sa ba na tabay siya. Pan tasan ka duro ba? Hey, paru ino. Pan tasan nga re. Ang dito ni ang may tiki dong kita. Hey, takin ni. Ay na ke ba uru ba hay jibo sa ke ba do uru ba ma ka gana sa do ni. Sa to ska gana gino do taw do na. Ano ko pa daw? Madi maning ngi maning. Azare ne. Sangkoy pa mi ro na. Azare. Hay na ka sa do no. Ay sing pot ke. Ay ke bigi. Sa ina men na nga sa di ni sa da na di si lo ro thore ba. Ha. Di may yam hay bi ma. Si de wai. Abay ni ya. Abay ni may sila de boy ngo. Oh, tai to ba. Hello mayang ngasi di ay bazana ke thare pen ke re phai tai na na. Ai po da su ke bi re ma na ngasi su ke bi re. Na do theng re lo mo salasi. Ai ke thara bani mam phai bazate da habi ro. Pura ai mandre ngasi ngau thuk ngau re he bulo. Ha. Ay di yung ko si Salo silong ba. Dos mana yam tang na ke base. Mai tai ke base wa di wa zani he ta kong base ko aspura. Kanum taw eh. Ulu hay wai nang pi ga do. Polo sira la ang ana la sa do ni lu na taw biyo. Nang do de tek taw di dia. Kai no ai driver nu si ba driver ne.
Mana itu bisa karena kuak kami mak karena satu noba mak kami wah bagi macam macam kita ni macam ya sudah beda ani sudah pak Iya, mak kata ni tanang tu. ani sudah pak hai jadi sudah lah Saya yang sama itu. punam je Kata itu putih. ai nang sang ngai ngai ni tu sila itu luhongba masala la ini pak adu ya siapa yang bawa sila siapa yang bawa sila sana bisi macam tu ah apa aku ya ai dia bawa tu Jam muka ni, aku susah tu ni, sini ni dia bawa muka ke, orang ni dah suruh ni, kat muka mau, boleh biar ni dah suruh ni, dia nak kira suruh apa? Ini sih jangan saya kita kan sih ham. Hai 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 hai. Kau selalu ni, kau nama yang mana ke? Mun bisa apa? Mun bisa apa? Mui mi le khang ni le dong ma. Yang tiga. Kau mau ngam ni ke? Siapa yang pasai? Yang pasai wabra. Nang kayak cara ke? Cara. Kamera namu ko. Kamera. Ay, adu nama uya bani. Video anda dah. Nah, selalu kita kita nak terkera. Nanti mah ikan ni kau tahu kau, ni ni kalau kau kau, sama kau tahu lah. Ikan berapa? Awang sekarang no. Wang som ni. Maka oleh kau kisah ini. Ada lagi. Kapal ni nak sakti lagi ni.